Naay nindot kaayong statement ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa nga familiar sa ta ani. Ningon siya diri, "Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang akong kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan lig-on ako." Kasabot mo ani? Wa mo kasabot? Wa galisod sa kog sabot, no? Pero akong gi pamalandungan ba, kitang mga tao naa gyud tay mga depekto. Mao nay atong gitawag og kahuyangan. Si San Pablo niingon siya, "Naa ko'y sakit." Tingali dili to physical sickness kay sige man siyang travel, layo man kay siyang na travel nga mga nasod, lagsik kay siya physically, pero naa kuno siya sakit nga gibutang ang yawa nga katulo siya ni hangyo sa Ginoo nga kuhaan ni gikan nako. Pero ningon ang Ginoo, "Ang akong grasya igo na alang kanimo." Nya sa iyang pagpaminaw ani og pagdawat aning gisulti sa Ginoo niya, wan-a siya mangayo nga ang iyang depekto, katong gitawag niyag sakit, nga mao'y hinungdan nga bugal-bugalan siya sa mga tao, tamayon siya, lutoson siya, nahimo to niyang kakulian, wa na siya mahadlok. Gani gitawag na niya nga nahimo tong source, tuburan sa iyang kalig-on kay nagsige naman siya og paubos. Matod pa niya, "Aron dili ko magpagarbo, gibutangan kog sakit." Kani ding ato mga depekto, mga igsoon, kay naa man kitay depekto, ato di ning kompas, signal aron tatudloan sa pagpaubos. Lingyay mong tupad. Ing naunsa ro'y depekto nimo? Unsay depekto? Pero maro kay yawa. Ang yawa nitudlo nato nga kanang imong depekto kuhaa na. Kuhaa. Kung ang imong depekto para nimo ang color sa imong buhok, ilising color. Kung ang imong depekto imong kilay, kiskisang kilay. Kung ang imong depekto nas imong ngabil, butangin naglaing color. Og ang imong naong, color sa imong naong, ilisig laing color. Kung ang depekto nimo imong bana, buwagi na ay divorce. Na hapit na ma-approve. Kung ang imong depekto ang nakapabugat nimo kanang imong asawa, biya ina, ilisig nindot. Bati na kay na, luod na kay nagnaong. Pasabot, ayaw dawata ang depekto. Ilisi. Ilisi gyud. Mao na ang struggle ros mga tao nga kung inyo kong gidaog-daog, maningkamot kog eskwela kay mobahos gyud ko ninyo, ipaila nako nga kamao sad ko ana. Ana ba? O nay atong style ani samot na gitag ka stress. Unya magsinawayay dayon ta sama aning mga Pariseo, gisaway si Hesus. May gani si Hesus kay relax kaayos iyang mga depekto. Ang depekto ni Hesus, iyang mamagpapa pobre, nyawa siya ka eskwela. Ang iya sa mga barkada kaning gitawag og iyang mga igsoon, mga pobre sad kaayo. Iya ni mga relatives, iya ni mga friends nga suod niya. Mao na ingon, "Tell me who you," ano sa to? "Tell me who your friends are and I will tell you who you are." Di ba? Mao na ang uban aron sad mura sad maangat-angat sila, adto sad sila mukuyog atong mga dignified people. Kay lagi gusto sad nga ma Recognize, matawaga ag honor. Pero kini diay pagpaubos, mao diay ni siya ang atong strength. Mao na nga ningon si San Pablo, "Sa akong kahuyang anaa ang akong kalig-on." Kana mga depekto sa inyong naong, depekto sa batasan, depekto sa inyong kahimtang, sa atong kahimtang, mao nay motudlo nato pagpaubos. No. Dawata. Nya asa man nimo idangop? Ayaw idangop sa imong silingan. Idangop sa Ginoo. Kung ikaw ron nakabanakag hingabit kaayo, ayaw itabi ngadto sa imong mga ginikanan, sa imong silingan. Ngano man, tiwasan ka ana. Tiwasan ka. Didto idangop sa Ginoo, "Ginoo, nganong sige man nig pangabit akong bana?" Mingon sad ang Ginoo nimo, "Dawata lang aron malipay na siya." Ana. Kasakit sa daan ni Lord oy. Ana, agdi lang, hilak lang kaysa imong paghilak tagaan tikag kahupayan. Di ba? Mao nang ningon si Kristo, "Blessed are you who mourn, you will be comforted." Kinsa may mo comfort nato? Ang Ginoo. Dili ang imong bana. Kanang imong bana di gina mohapuhap nimo kay tuam nagasighapyod sa pikas. Pero ang Ginoo mo'y mohapyod nimo. Mas nindot magkamot ang Ginoo kay moabot sa imong kasing-kasing. Kanang kamot sa imong bana musangko ra man, nag-asa na musangko, no? Pero ang kamot sa kana ganing Ginoo, adto gyud na sa imong kasing-kasing. Wala ka nang hahanapin pa. Ako bitaw, naa man sa ko'y daghang depekto, usahay mao man ni i-highlight sa mga tao. Bisan gani kamo, mao man na inyong i-highlight nako ang ako mga depekto. Apil na ni mga sakristan, kani ako mga staff dinhi, kay bawom na sila sa akong depekto. Mao na nga inigsulti nako nila, manag-ana ra na ilang naong ay. Ana, nya. Unsa may nais lang unahuna, akong mabasa-basa, mingon, "Mura sa kag unsa da, yaw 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 yaw, yaw, sa kag unsa da. Unsa man ka da, perfect ka, perfect ka, perfect." Kamong mga ginikanan sa tinud-anay, naasan mo yung mga depekto eh? Naa mo'y depekto. Nya magsige mo yaw-yaw sa inyong mga anak, kaya ang ilang depekto inyo sang isulti. Tanawang naong sa inyong mga anak, magtutok ra na, mga ana. Magsige man ingon siyang noon, "Mura sa kag unsa, mura sa kag unsa." Labi na inyong sige ingon, "Kamo, nganong bugo man kay mo, wa man gid mo ma-honor. Mura sa kag bright, mura sa kag bright." Man. "Kadagko lang na inyong mga kaon." Di ba? Moingon man mo usahay. "Kadagko lang na inyong mga kaon, mga tapulan kay mo." Moingon sa inyong anak, "Unyag di tabo kaon, pugsun tag kaon. Pugsun tag kaon. Nya mo kaon tag maayo, sawayon sa ta." Ano? Moana na inyong mga anak ko eh. Wa mo kibaw na. So kana, unsa may buhaton nato? Unsa man siya itong buhaton? Ayaw sad pagsigig highlight anang depekto sa imong isig katao. Dawata sad na, idangop gyapos Ginoo. Mao na matud pa sa atong tubag sa Salmo, "Nagatutok ako sa Ginoo, nangalyupo sa iyang kaluoy." Didto tutok sa Ginoo. Ayaw tutok anang imong naong kay mosamot kadaghan ang depektong imong makit-an. Sige ra kog tan-aw sa amin, hasta go nang imong punuas pilok, imo na na siyang limpyuhan. Hangto na lang nun, ang imong pilok, imo na gid ang sumpayan. Sige kag tutok anang imong kuko, imo na nang sumpayan. Gasto na hinuon kaayo. Mura na nung kag Dracula, tagas na kay kuko, no? Ayaw pagsigtutok diha. Tutok sa Ginoo. Pangayog kaluoy. Mao na'y gusto ni San Pablo. Mao na diri sa unang pagbasa, si Propeta Ezekiel, giingnas Ginoo, "Pagsangyaw, pagsangyaw. Pero dili sila motuo nimo. Mga gahig o ni mga tawhana. Pero ayaw kabalaka, sangyaw lang. Ayaw lagyog hunong kay ako kang propeta. Diri paminaw nako, ayaw paminaw nila nga magsigig saway dimo." Si Jesus mausad, gisaway siya. Wa siya manumbaling. Ni padayon siya ngadto sa unahan og sangyaw. Wa siya moingon, "Na, di na lang ko mosangyaw eh. Sa ako ganing lugar, wa man gani ko dawata. Sige na nung kog sangyaw. Hasol ba ani eh? Undang taning buhata eh." Ako bitaw, sige kog sangyaw aning palit mog slot, palit mog slot ana. Gahi biyag yung o. Gahi-gahi biyag yung o ang akong gisangyawan niya. Wa lang ko maminaw sa unsay mga, wa ko magtan-aw unsay hinay kayong halin ana baron. Didto kos Ginoo modangop, "Lord, hinay makayong halin." Ingon ang Ginoo, "Tungod na kay gahi silag mga ulong." Nako niya, "Lord, undangon ko na lang baligya." Siya, "Ayaw. Ang importante nga mobaligya kag padayon bisag wa nay mopalit. Kay ako na lay mag-igo nilang musilot." Siya ba? O dili ako ha? Yan, ko ayaw lang sa Lord. Oy, ayaw sa silag silote. Yan siya nga, oo, okay, na maginang gitawag og paghinulsol. Ana. So kamo mga naghinulsol na karon, pamalit na mo kay tanawa ha. O gako gini, ako commerce ba ko, accounting. Sayon raman kay nako na ko ana-anaon. Tanawa. Ang atong SBF dag kaning paras kumbinto kaning sani San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, tag 500 pesos ni siya. 500 pesos. Ang atong halin 28,419, napay nahibilin nga 31,581 ka slots. Kaning 31,581, tag 500 ra ni. Ang ako bang unahon ba? Ang nagsigig sunod sa akong YouTube channel, ang subscriber 195,000 na nakabuok. So more or less mao nay mo tan-aw, pero ma-times pag gina pila ka times kay ang viewers dili man na mao ang subscribers. So daghang viewers, mga milyon siguro. Og mopalit ni sila tanan og tagsa ka slot, sa ako lang yung pinaka-accounting nga hunahuna ba, umupalit ni sila tanan, usa lang ka oras, hurot na ning 31,581. Di ba? Og mamalit lang yun ba? Usa ra ka oras. Ay, 195 against 31,000, 195,000 against 31,000. Di ba? Pero nga nung 40 manghinaya sa labaw na gyud arita maghisgot sa Mother Mary's Healing and Deliverance kaning kang Mama Mary dito sa Kapilinya di Fatima. O pila na atong halin? 3,768. Ang halin nato dinhi 3,133, dito sa Kapilinya 695. Total 3,768. Pila na lang nahibilin? 2,232 ka slots, tag 1,000 pesos per slot. Ibutang lang nako katunga aning 195,000 na ay tag 1,000 pesos. Nya mo palit ni silang tanan og slot. 3 minutes lang. 3 minutes hurot na ning 2,232 eh. Di ba? Pero wa gyud mahurot. Nya mo na akong giingon, Ginoo, mao sad ni ang ako sad nga reality nga nakita. Sa ato pa, parehan ni Propeta Ezekiel, makasinati gyud ta nga sa atong pagsigig sangyaw, ang mga tao imbis mo tuo, mo criticize nato. Mo na ang nasinati ni Jesus, nasinati ni San Pablo, pero kung ang Ginoo nay atong sundon, dili na importante kung naapay mudaig nato, naapay mo uyo nato, naapay mudawat nato, ang importante na di ay nga natuma nato ang sugo sa Ginoo. So ako karon, ang ako lang yung importante nga nakatuman ko sa sugo sa Ginoo, mamaligyag slots, unya ang halin itukod og mga structures, itabang sa simbahan. Kamo, nakontento ba mo nga namalit mo og slots? Wa? Muna, og way mo kuyog ninyo palit. Palit ayaw pag agad-agad anang imong tupad. Kaya di man na mo palit. Ay na lang na siya hagda tingali, ikaw na lang palit. Ana, pero imo sana silang evangelize, malita, ana, o mo palit, okay, og bisan mo palit. Okay sad. Diri bitay ni ari nako, Father, ni ay lima ni ka slots, 1,500 para ni sa kumbinto. O di, tulo ni ka slots, 1,500. Nya di asay usa ka slot para sa kaning kuan dito sa Mother Mary's. Ako ning mga silingan, Father, akong gipanghangyo. Nakapalit gid sila, ako lang gihato dire. Nako, pila may imong gipalit? Insi ako, Father, nipalit ako ni aging simana, walang sa ko nipalit karon, nangumpan ni ako. Nako, sus, padayona na, pwede na jud kag mamatay dias unahan. Bitaw. Ngano man, mao man ay gustos Ginoo gud nga kita mahimong agents of salvation. Og ang pag imbitar nato sa ato isig katao nga mobuhat sa buhat sa Ginoo, labi na gid ang pag-active dinhi sa simbahan, pag paambit sa imong grasya dinhi sa simbahan, time, talent, treasures, kana makapalangit man gina, di man gina makapaimpierno. Labi na gyud sa atong pag-ingon sa atong silingan, magdinawatay ta, magpasayloay ta, di ta magsigig tan-aw anang depekto. Unya mo approve dayon ta ng divorce, kay ang divorce kuno, kanang atong absolute divorce bill, mao kuno nay solusyon aron mawagtang ang imong mga kasakit sa pamilya. Dili oy, di gina makawagtang. Sayop kay na nga pagkasulti. Ang makawagtang sa atong mga kabugat o kasakit, maura gid ang Ginoo. Ug unsaon man, sunda siya. Ayaw pagsigtan-aw sa depekto sa imong bana, sa imong asawa. Tan-awa hinuon unsay sugo sa Ginoo panahon nga ikaw gisakitan sa binuhatan sa imong bana o sa imong asawa. Dili ang panagbuwag maoy solusyon. Ako karon mutug-an ko niyo tinuod, gikan dinhi ani nako padong dire, abot dire, abot pa dinhi ani, sakit hikapon. Mga 2 weeks na ni. Oh, anaon? Ana? Ana? Sakit. Diri pikas, way sakit. Unsa man ni siya? Unsay pasabot ani? Naghatag og kahasol nako kani nganhi. Niya unsay akong buhaton? Ako ning pikason, ilabay ko ni kay kari akong ibilin karing tarong. Karing way sakit hikapon, anaon way sakit. Nya kani nga maigking ko ighikap nako, oh, sakit nganhi, ana, sakit ang panit. Nya mukalit pag ana. Ako ning kwaon kay ilabay ko ni. Di oy, antoson ko ni. Hantod karong hapon basig mamatay nako. Di ba? Oh, basig introduction eh. Ana pa der, signal na na ha. Mo na palitan ninyong slots tanan daan karon kay og mamatay ko, wa na yung baligya ani. So mo na, pero wa ko mag-uol ani, ngano man, kay bawo man ko nga naay Ginoo, og kun unsa may mahitabo, ang Ginoo ra gyapon maoy maggiya sa tanan. Mao na sa pamilya sad, kung ang imong kauban sakit na kay para nimo, isipan na lang na nga mao nay makapalangit. Og kung mao man nay imong kahuyangan nga sakitan kay ka, idangop sa Ginoo. Moabot yung panahon nga kanang imong kasakit mao nay mahimo nimong kalipay. Kana bang makaingon ka, "Nakasurvive man ko bisan pa sa akong kahuyang. Thank you, Lord. Kuyog gid ka nako. Imo gid kong giubanan kay kun ako lang, wa gyud ko'y mahimo." Karon bitaw ini kahuman og kahalin sa mga slots nato, katong niagi pang mga slots nya, matuman ang ato mga events dinhi, mo ana din ko, "Lord, nahuman man gyud no, ikaw gid ay mo'y nag-uban namo dinhi. Kay kun kami lang, asa gud mi kahimo ato? Kun ako lang na, wa gyud. Kusmuran magani kusnaong sa mismo na kong pag-umangkon, mismo na kong igsuon, kusmuran magani kusnaong, labaw na ning ako mga parishioners." Pero nganong natuman man gyud? Ana ay Ginoo. Di ba? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, "Don't worry." Mahal ka ni Lord. Ana? Nya, pakapini, "And I love you too." Ah, ndota.